magpatambal ito nung kayo. Kaon sa katong makahilo god. Then kita mo nang sa sakyanan nga nay iro nga maganaw. Yun. Ang gulaan nga iro kanang sakyanan sa tubangan sa sakyanan na design nga iro nga mananaw. Yun. Maganahan na inyong liog. Oo, Anaon ta mo, sige. Sige. Ginawa. Itong buwak. Ay, sarili ka buwak. Morang guni isagod. Tuwa tanang guna daw. Gutom biya kayo. Isa, dua, tulo, No? pito. Pito tamo magtunga. Yan sa may pagtunga. Anaon lang ako, anaon lang gudo, anaon gadukdugon, matag bato. Gani tagingkit na ana. Dito na lang nato. Ako una dapat. Ako may una kay ako may nakakuha. Ako may unag, ako may dako. Uy, nya ako may nakakuha ni. Ikaw na. Siguro nito ni kanon kay. Saan ko na to? Mura mo kay. Saan ni kabuok? Saan ko na to di pagkanon? Sige. Nakita ko kita ni. Gutom na ako. Naman punta mabahin na na. Gamer kayo. Sunod sa auto na lang nato. Wala siya. Medyo sa kanon ba? Dali ikan on ba? Ay, ikiha kay. Kamuta. Binabi. Lima din eh. Gutom na ba kayo? Makaon to. Ano to? Asa man? Ato. Nya makaon din na. Makaon na god. Ah, Sige. wala daw. Gutom lagi kay gyud. Ah, di gino ko mutug Makaon ta na. ron. Yun. Gutom lagi kayo. Gutom na kayo gidoy. Ano kay hinog ko? Ano na? Araw, nagkakinaw ko. Hinog ba? Araw. Nya makaon din na. Kaon man gyud. Kaon oy. Ito palang nuna. Makaon Lagi makaon lagi ni. Kaon lagi ni. Gagmay man yung orange god. Orange ka na. Oh, orange gagmay ba? Itong gagmay yung orange. Gino ko mutug orange na. Unsa man puntik-puntik man eh. Unsa man yung gikuha dra? Di ba na magkaon? Makahilo ra ba? Hilor ra. Ano ni? Kana Kining orange man niyo. Orange man yung gagmay. Di ba na orange ko? Santik. Itong santik. Dali. Di ba na orange? Kahilo ra ba na? Orange man god, itong gagmay na Tinawi orange. daw. Oo, tinawi daw. Sinabi ganyan nyo ko na, di ba? Katong may orange gagmay. Kahilo ra ba na? Di ba na orange ah? Ano nun? Oh, tinawi daw. Dili dyan na. Sige kahilo. Huy kayo dong. Kahilo dyan ninyo. Kahilo ra ba na dong? Diba? Nya makahilo din na. Pao. Sure. Kami ane. Orange Tinawa na maganda. Tinawa naman ako god. Kahilo ra ba na? Eh sige. Isprayan ra ba na muna gapon? Lami gini. Siya lang mo kayo kuha. Ala, gimit ra ba na dira? Di ra ba na magkaon? Danay, amot patagin mo na. Laina ni. Ani. Ina ni ay. Sumahilo ta ni. Puntik mo May na. duga. Sumahilo ta ni. Nakaon ka. Kana iyak di oh. Sa man nga puti. Sumali. Mura magtul. Laina ni. Nakaon ra ba ako? Kita sa tiyan oy. Ah, Balikin mo tambala na. sakit yung tiyan god. Sa man yung kaon. Yun. Sakit yung tiyan oy. Hilo man din. Wa mo gaingon. Gigda naman mo. Ako na lang bitaw mo na mo. Di man mo manood eh. Usaon na lang gud ninyo. May pagmumulit na lang mo sa inyong balay dito. Bane. Papalit magtambal sa iyong mama. Namulian mo di mo gusto palit ng pristamol ka lang mamatay jud. Tabang. Tabang. Abang ko. Abang. Sakit ang tiyan. Tabang. Tuloy mo tabangi mi bi. Tuloy mo. Sakit siya muntian. Tabangan na lang nato na sila. Ini. Kala daw lang nato tumanambal. Namuguro to dito. Lang asa to. Yung taga dito to. Alamat. Yun. Ako naman nato ni tabangan na lang nato kay wala nang guro sila dira. Tato na lang nato. Namot dira. Agi. Ako una ba di? Nang si Manong ko. Una si Manong ko. Nang, may magpatambal ito nung kay kaon sa katong makahilo ko. Ano nito una mo nagmakahilo. Sa mandong. Itong mga bata dito ng mga bata na to, itong hagunoy. Sa may lang ikaon din. Itong hagunoy, makahilo ra ba to? Tara. Wala, tawangan na to. Nahinay lang nung.
Hinay lang naman kay basig matagak ka no. Hinay lang jud Ay mo. kung kulit eh. Hinay lang naman kay basig matagak ka. Kay Mike kung lupad. Tumbalan. Unaon mo dong? Sagita mo yan ay. Ikaw bigyan bunoy. Ang pataka ra mo kaon. May kabalo ko. Oh, may kabalo nga. Ako yung mga kaon na. Abi lang bunoy kita Gutom naman kayo, God. Puntik-puntik naman Puntik. Anong pataka ra mo kaon na ng kuan? Abi mo God na mag-orange na. Abi na mag-orange na, may Mag-orange sa kulor, oh. Kasunod yan, uy. Oh sige. Iyan na inyong baba. Sakit kayo. Sakit kayo. Then kita mo atong ginawa gamay anak. Na okay na. Okay naman. Sige, ginawa. Then kita mo nang sa sakyanan nga naiiro nga maganaw. No. Kanang dulaan nga iro kanang sakyanan sa tubangan sa sakyanan na design nga iro nga mananaw. Yun. Maganaw inyong liog. Oo, ano? Anaon to mo. Sige. Yun. Ginawa. Nawas-wasan mo no. Pero sakit kaya po no. Sakit ka po nung ay. Ngayon sige balik. Ingoy. Super mo yan. No. Ano? Ginawa. Dakwang Ingoy, ano? Ginawa. Okay. Nga, nawas-wasan mo no. Masawasan namin, no? Sunod, ayaw na magkaon lagi anang kuano. Kaya makahilo na. Oh, nalian na lagi minong. Sige daw, tindog daw. Ginsa man may mo pagtambal lang. Ay, sa tambala na oh. Nakakatong na. Oh. You serious? Power na siya. Salamat kini mo. Yung anaon mo ko na. Oo. Sige, ano mo kaon na. Panginoon ko sa pagto. Di ba na mo ikuha nga mangga? Ano lang to ninyo? Salamat na. Termino. Barato ko. Salamat, tampak ko. What's up mga alaman? Shout out pala kay Ibyong Escalante Unabia tsaka kay Brad Raymond Apit. Shout out, God bless mga kapatid. Shoutout ko sa kong mama, Jabilin Campusaw, Mana. Shoutout ko sa kong kuya, Janjan Marmuhada. Shoutout ko sa kong kuya, Antonay Campos. Shoutout ko sa akong igaga nga si Nilo Mialin. Kamangyan. Shoutout ko sa kong agora nga, buton sa please. Shoutout ko sa akong kuya nga si Marvin Picolados. Yeah. Shoutout ko sa kong kuya, Nakuglawas.